Lamang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mga kaibigan, may good news para sa lahat. Kung gusto niyo nga makabasa ng mga balita tungkol sa Mindanao, wala nang iba kundi ang Mindanao Examiner Newspaper. Mindanao ang sirkulasyon, Mindanao ang balita. Ang Mindanao Examiner sa Basilan, Sulu at Zamboanga, gumawa na rin ito ng mga independent films. At ABP, audiovisual presentation, at by photography and video services pa. Bisitahin po natin ang kanilang website sa MindanaoExaminer.com o tumawag sa 992-5480. Marami pong salamat! Kaya natin to! Alright, hello! Howdy, howdy! Mayong adlaw kaninyong tanan mga igsunan. O ano punta sa atong tulumanon ang Radio Mindanao Astig Morning Edition. Hello Philippines, hello world. Nasama mo karong mga dapita. Nama mo sa inyong mga tagsa-tagsa nga pa ni Malawi. Kami mo hangyo kaninyong tanan nga dayon. O nanginaot lang gyapon. Kita nga nalanggapon sa mayang panghuna-huna, sa mayang panglawas, sa mayang pangisip. Asa mo mo kanong mga dapida, namo mo sa inyong mga tagsa-tagsa nga panimalay, nagpabinaw, nagtanaw, sa atong nagpaminaw sa atong tulumanong pinagi sa ilang mga gadget, cellphone buka or computer deha kung sa unsa ang mga nga karong mga teknolohiya nga ginagamit sa atong katawhan nga naminaw sa adong tulumanon or naman mo sa inyong mga sakyanan sa opisina nga gatrabaho ayaw yung taong pagduka kay dili ka na mayo. Ha? Trabaho ta, trabaho, trabaho mga igsunan. Bisag unsa pa'y mahitabo. Basta kitang kanunay lang gihapon nga ng trabaho. Huwag ganang magtrabaho. Inyo nang higugma ang inyong trabaho. Mahalin ninyo ang inyong trabaho. Kay lisod na gayo. Panahon nga wala tayong trabaho. Mangita tayong trabaho. Ha? O na naanad sa tan trabaho. O ato dyan na siyang alimahan, ato dyan siyang ayuhon, ato na siyang higugmaon, kay di hata nakapangita o panginabuhi, gumikan niya ng trabaho nga kaniadto, alos maglumuhod ta sa tubangan sa atong bossing karon para lang magkatrabaho. Ha? Diba? So, ayuhan niyo o pagrespeto sa mga ubang katabaho ninyo diya. So, asa mo karong mga dapida na mo diya sa Zamboanga City. Ang atong mga katawahan diya niya ng lungsod sa Zamboanga. Mayong adlaw kaninyong tanan. O pipila ka mga adlaw na. Ang pangumpanya sa mga local candidates na do. O mga national candidates. Usahay, ato dito sa Zamboanga magkumpanya paggawa sa ilang mga unsay gusto nila, unsay gusto katawahan, unsa ang ilang plataforma, unsa ilang plano para sa katawahan sa Pilipinas. Ang uban, ng re-electionist, unsa magkahinahimo nila during his term. Diha sa Zamboanga, Sibugay province, may adlaw ba sa inyong natanan? May ulan baka itong may aging adlaw. Diha sa lungso sa Zamboanga, may ulan mga kisunan. Aban, kalit na lagi. Usahay, kadlawan man ito. O niya, pagkaugma, kita na itong naay mga panganod.
dulum-dulum gamay ang kalibutan. Nabinatog may ulan na pungunina pan wa man ni noon, napalid man ni noon sa hangin mga kagsunan. So kadahom lang giyabunta nga maulan, gampo lang tagino nga maulan, kay siya raman ang atong ginahulat sa makagahom na itong dihan sa katasan. Siya lamay atong pag-asa mga kaigsunan. And huwag labi, ayaw yung taon nga pagbinuang di abay. Sigli-li na silingan na. Ayaw gli-li na silingan. Sumagaw eh, kita ganyan ka sa tao diya. Huwag Sumbanga Sibugay Province, Sumbanga del Sur, Sumbanga del Norte, mayong adlaw sa inyong tanadiha. Mayana ng Basilan, mga binisaya nato dihas Basilan, mayong adlaw. Huwag dihas Sulu. Salamu alaikum mga tuan mga layang. Maulay mga kakampungan nato rin doon, mga wagdo ini. Muramurahan din dara kita niyo, masi-masi na mayan. Alam sin de panumtum paalaw subhanahu wa ta'ala. Ayon na ito kalupahan. Mindaram na ito. Atin niya manumtum paalaw subhanahu wa ta'ala. Huwag diyan sa Tawi-Tawi. Mayong adlaw. Kaninyong tanan diya. Kanang lungsod sa Tawi-Tawi. Probinsya sa Tawi-Tawi. At ang kaya mga binisaya na ito diya. Huwag sa tibok kalibutan. Huwag labaw pa dito sa tibok kalibutan. Luyo pa do. Sa mga kay luyo na aning kalibutan. Pag-abot ni mo di siyo, pinakadulo sa kalibutan, inaana lang gyapon, dulo lang gyapon, di gyapon ni mo kita. Unless nga mo anto, pinakatasan, kita na yung kalibutan. Sa ilingin, usahay mo lang itlog. Ha? O, ganang mga kagsunan. Sa manimisinyas, sa manimisignal, maning atong kuan nga lubad man noon stillan. O niya lagi sa adong kinilang gihapon ang inyong castig si Sammy Disa o ang atong production assistant sa castig po na itong kauban grapo ng gihapon kini mag-isunan si Reynold Ong. Salud sa usag ka oras, kuy-kuyog tanin nyo, istorya-storya tanin nyo, unsa ba yung mga dapat nga maistoryahan na ito, ang kalihukan, dinis Pilipinas, o mga panghitabo, mga opinyon, suwisyon, unsa pa, mga kwentong kababalaghan, mga pulons Ginoo, nanadari sa atong tulmanon, mga kaigsunan. Okay, nagkawa. Bad news. Kay saka na po ang presyo sa petroleum products. Karon, saay, mamalinta niya sa gasoline station na ito. Mag-gas up da ang unleaded. Itong mga regular nga na ito. Itong mga regular nga gasolina. 51 kapin. O na musaka na po na lang siya. Another increase of petroleum products. Ining this week. O, sana naman yung mga kaigsunan. Siging taas ang mga petroleum products na do. Na, unsao na naman na. Ha? hinaga na. Naman yun na. Nangyayon nga mo reklamo ta. Maka na yung taon. Igo na lang tang mag-yaw-yaw yun eh. Igo na lang tang mag tudlo niya or saman. Nangyayon tang kaskas na po sa atong ulo. Another na in budget na po para sa pagtaas sa atong gasolina, crudo man o gas niya. Kaya hindi ko na siya mabahal mga kaksyon. Kinahalan man yun na to. Ang gasolina, krudo, ang gas, lahat pa mga petroleum products. Paglungag, kinaalam ko na nga magamit mo tag. Kuan?
gamit po dag unsa ni kanang LPG yung misaka musaka na po na una kita diyan sa balahay usahay mo gamit po dag petrolyo gas para dali na musiga ng atong gisugnod diya naglungag na atong kahoy kahoy ang atong ginagamit magamit mo dag petrolyo magamit po dag mga nagi basta magamit dag petroleum products so may saka ng presyo ana so hinay ka na agsunan mabuti mahimo ana bigyan lagi ni ining buwis nga gipasaka sa atong gobyerno stillan nagkadaanam nagkadaghan mga inoon ang nagkadaghan inoon ang nagkapuliko-puliki nagkalisod-lisod ang panginabuhi ha? Anong ubani hanga tungod sa pagkababubre at daw nung maligid na ang tawag sabo ang awat na itong ubani ha? Ha? Magkahimo nagdilay mayo kaya nga naman nage mo ka na kulang sa pasensya ba ha? Kaya wala man diha ang ginuon sila di man na makinumdum kamatayon kainumdum ganing kagkamatayon nga na ay impyerno daigid ka muhimog dautan daigid ka muhimog kining pangmurako diha daigid ka mo adto sa mga lugar nga sayon nga nga baligga na mga humbinsi diha na yung humbinsi diha ni mo nga baligga ni baligga ni dalaan ni nagana kagkorta na siya mga igsunan. Eh, wala mga diha. Ang ginagumaw tayo si Gitag Ingon nga kung sa may trabaho na ito karun, ginaanlan nga ang sentro. Ang ginawag yun ang na sentro mga isustunga. Tungustunga ba? Kaya kasi kagkahunaw ko niyong ginoo, di diyog ka. Salag. Di ka magkahunaw na nagdaudan. Sayang, ipakaunin mo sa imong pamilya na gikan din sa panghulga. Gikan sa pangawat. Dili lang mangawat nga hunos dito sa imong amo, hunos ni ana o mangidnap or unsa ni mangawat sa mga tindahan kanabi daw unsa nga dili ka magtrabaho og tarong sige kag absent sige kag diamon sa busina sige lang kag pungko mutrabaho lang kag naa imong amo aw kurakot gyapon na pangawat gyapon na dumibayaan ka ng imong gitrabahohan para gyud na sa imong pamilya o para po sa imong kagalingon kanya kanuna ni mo nga wala ni mo gihaguan na mao ka na mga gisunan so mao ka na another increase of petroleum products this week now napay mga balita bod naging atong presidente na nag-order sa atong kapulisan o mga kasundaluhan nga maghimo sila assassination the squad sa mga niyo eh kinsa man po ang ilang i-assassinate ha ang mga malaga kaingon tanga di manimao ha di manimao imo kag assassination squad kinsa man po imong i-assassinate ha naa naman tay mga sundalo tigapas niya ng mga rebelde NPA man or MNLF MILF Los Command BIFF Abu Sayap uglay pa mga grupo nga kontra sa atong gobyerno na yung mga sundalo diyan, na yung mga pulis ang muapas na nila. O niya, ganyan, maghimo pag assassination squad. Sama na eh. O rin na, kaging sa death squad. Ha? Yan siya mga po i-assassinate. Katong mga kritiko sa adong gobyerno. Kamang kasulti gani-gani, magkahimo gani-gani. Ipa-assassinate na ka. Ha? Ilan mga isuna mo na sige gyaw-yaw mga katauhan ba? Sige gyaw-yaw po ng human rights.
Kay lagi ngadong presidente, sige magkuhan, pero kuha, kuha naman na iya ha? Kanabang storya lang ba? Or nasahay, masubrahan ba? Pero sa pagkakaroon, di po tayo magkaingong nga sige storya o unsa lang ba? Pero murag maumutang isulti niya, ituhan na ito siya kay Presidente Mangod. Sa iyo nga yung isasulti, tuwan yun kay Presidente ko na. Na? Takong tao, pinakalakong tao ng Pilipinas ang atong presidente. Unsa unsa may iyang ipanalte, on the record na, tinawad yun na. Di ba? So, mo mag-i-orderan po niya ang mga sundalo o mga kapulisan nato nga maghimo create a assassination squad. So, mao ka na ang medyo balita-balita na ito din sa atong tulumanon. Bayan palagyabon sa atong presidente mga kaigsunan. Suko naman yung taon natong presidente. Eh. Kuloy po, tiguwang na punta. Maganda ba yung adlaw si Muha mayor. Maadod pa niya nga daghan na gayagog problema. I have enough problem. Problema nato niining kriminalidad. Problema sa mga droga. Antod garon mas midaghan naman inoon. Mas gihimo, naghimo nga itong gobyerno pamaaging unsa ma-minimize ning droga. Daganang nangamatay kay nanlaban. Daganang mga gipangsikop. Nakasuha na. Tingala po na no, daganang mga nasikop. Asan man ka sila karon? Kaya itong nauna ba, ang presuhan puno na. puno na kayo na. Di alam ta sa lungsos sa buwanggam, kadungong tagminaw ta sa radyo, no? Kada adlaw na ay masikop, na ay upat, lima, ng mga involved niya ng droga. So, butang na ito, kada adlaw, lima ang masikop. So, suukod niya itong pagpungko sa itong halang dong presidente, ay dagana kayo nasikop. So, asa naman, puno naman dyan, ganun nga itong mga presuhan niya. At sa mga ipambutang nilang uban? Ha? Mawag ka na mga gisunan. So, yun pa itong presidente, gilaghan na kahit ang problema. Problema nining kriminalidad. Problema nining droga. Problema sa rebellion. Huwag daghan pang mga problema. Problema sa mga critics. Problema sa mga kinsa-kinsa mga tao. Kinsa-kinsa mga laing mga nasud. Ang mo interperpod sa kalihukan na ito, Dre. Maadod ba niya mapuno gani ko? Bantay ba mo? Kung mapuno na ko, sagad-sagad na. I will declare the suspension of writ of habeas corpus. Wala na tayo katungod. And I will arrest all of you. Bagin mo na. Ipahuli ang katong mga kritiko, itong mga ning kontra sa atong gobyerno. Now, appeal daw mo sa mga rebelde, mga kriminal, pati itong mga appeal ba daw itong mga ganing kritiko lagi sa mga drugista. Ngayon siya nga, may declare gani ko revolutionary government. I will declare a revolutionary war antod sa katapusan sa akong termino. Mau ka na. Adod ba siya na, pasensyahan tayo.
Now, iyang giwarningan ng mga kritiko mga kingsunan. Kasi mapuno ganay ko. I will arrest you. Ipa-aresto pa mo. Lagi na aning mga comment-comment sa mga katauhan na ito ba? Ha? Mga yun silang kung pantao na gani disgusted na or dissatisfied na, ha? Sa atong gobyerno o na sa unsa na lang ipanulti nila? Di-satisfied na bang atong mga katauhan? Magdili pa man tingali, no? Niya, matod pa sa uban po nga diversionary lang daw ang ginahimo sa atong presidente kay nahilambigit man ang iyang mga anak sa niining droga. Ilamin na dyan si Paolo Duterte, dating vice mayor ng Davao, mga kagsunan. Yan na pa si Inday Sara. Uglayan pa mga pamilya nila, mga kagsunan, na halimbigit man sa droga kay naaman po'y nagpasimudo niya nga nagkalat sa video, nagkalat sa cellphone nato, sa mga internet na naman, sa mga gadget nato niya nga involved lagi ng kining mga pamilya. Kaya na ay nagkaraoke rito. Na ay nagpiyahe ba? Nga usak ka membro sa ilang organisasyon. Inani daw, inana. Inana makulekta sa anak sa adong presidente. Kung gusto daw ninyong masaira ninyo nga tinuod na asay tattoo sa likod, ana, ipahukas na sa publiko daw. Mao ka ng mga kagsunan. Now, mao lagi. Adod pa nga gidivert daw ang focus. Kay lagi nalambigit man ang iyong mga anak. So, paano ba daw ma-declare ang kining Revolutionary War? Ayaman po yung taon ng atong presidente, kinsa man po yung girahon. Ha? Ito lang mga kritiko po ba? Sabagay, kini, usak po kini ka move nga makatabang po niya sa atong gobyerno nga lagi aron nga mahinluan ng mga o kung sa may mga plano po sa kubangan niya ang hinluan po na ito nga itong kining nga itong bansa, ha? Kay kumbaga sa kuan dagana kay toxic ba? Dagana kay toxic ang Pilipinas, eh ginaalang nga hinluan. Kung saan ako magpaghinlo, aga na. Kinsa ka tong mga gahig ulo niya? Kinsa ka tong sigilag joyo? Ano may trabaho? Walang gawa? Na ay himuon ang gobyerno para sa inyo. Kay nag-imandod pa. Nagkaraging toxic ng Pilipinas. Naapay yung susulting. Diya ka sa usa ka leader naman to'y pulong ni Abraham Lincoln. Adon pa niya nga, diya ka sa usa ka leader kung naa siya sa kineng katungdanan, naa siya sa right na right side, mga kaisunan. O diha po ka sa usa ka leader kung siya'y padayon ng gihapon nga naa sa maayong pabagi. Pero gani, kung sa banabana ni mo nga
dili na maayo ang iyang ginabuhat, aw, awa na lang. Ha? Leave him when he is wrong. So mao gana ang kasabihan ni Abraham Lincoln. So sa pagkakaroon mga kaigsoonan, ginabatikos ang ating presidente, luin taon, tiguwang na baya. Ha? Now, mao gana. Kay mao gana ng hulga. Hulga sa mga ne, mga kritiko niya. So, mao ka na mga kaigsoonan. Kalalagi. Mao ka na nga nana man jud. Paday mahimo ana. Kay nasa usa ka kritiko nga naging umagdo siya atong presidente nga na nakaya siya problema unya po na ampadyo ninyo madeklara siya kineng kwan Revolutionary War kay kineng laging si Senator Franklin Drilo na nga ipa-check ba na ipa-review ang government contracts kining silang loan agreements. So mura ka ng bakit pa atong presidente nga ano pa man nga ipa-review ni mo. Ha? So mo ka na mga kaigsoonan. So og kato pang mga kritiko nga sa laing nasod muadto nga sa Pilipinas ipa-aresto gyapon arrest foreign encroachers arrestohin po ng mga big time drug lords. Ayon tayo ma-aristong ang big-time drug lords ba? Engaged in illegal drugs sa Pilipinas. Ang kalabanan nga nasakop. Datan ng mga small-time drug syndicate. Itong mga nagbaligya, gamit namin mina ano lang, sasay-sasay. Itong mga magamit. Itong mga drug lord, big time drug lord, nala di masikop man siya pero ambot. Dagan pagay kuskus balungos magagsunan. So mau kana ang mga lagi ang mga panghitabo nga naiskot-isgutan na doon ining dinis Pilipinas. Subayan lang gyapon sa mga balita na ito. Ang may ubos na daw ang numero sa mga ganilang yung sakit nga tigdas. May ubos na mga eksyonan. Tiduganan sa Luzon, ang Calabarzon, kay nangangayong mga na igo niya ng tigdas na katawahan na daw riya. Sa unang, pinipuno ang ospital nila riya. Pansagkaroon, wala na, mingaw na. So, may ubos na daw. Ha? Unti-unti nang bumaba ang tigdas sa ating bansa. Matod pa sa Department of Health. Pero nanatili pa rin ang kineng unsan eh. Nanatili pa rin ang ilang yun silang outbreak. So, mau ka na ang resulta po sa mga katawahan nga alerto na po sila
o naka naanay mga pahibalo nila o katupong mga gidikanan na daw gipaya bakunahan nila ang ilang mga anak. So, mao pa ng resulta. So, nawala na, gamay na lang kayo ang nabiktima ni ining tigdas, mga kaigsyunan. So, lagi. Daan ba kayong mga balita lagi? Now, bahay lang kaya po sa killings. Kining daghan nga nangamatay ko nga mga involved niya na nga droga. Kamadod pa sa mga pulis nga daghan nangamatay kay misukol man. Siyempre, bilang pulis, protektahan nga na yung mong lawas kay musukol man. So, musukol, di pusilog. Diba? Alangan nga magpapusil na lang ka. Siyempre, saga ko. Pulis ko, unya. Na ako'y bawaan niya, manikob ko niya na bigla na lang na ay pusil ng drug addict. Ay, siyempre, unahan na ako kay dala mong pusil. Dala yung pusil niya, dulaan. Now, madun pa sa Commission on Human Rights. Yung spokesperson nga, itinginig si Attorney Jacqueline Tigia. Madod pa niya, kiningingon silang so-called nanlaban. Nanlaban narrative, mawaning, kung saan eh. Kaya kanyang mga nasulti sa atong mga report, sa atong mga pulis nga misukol. Mawang nga, patay sila. Hindi pag lumaban man, di nanlaban. So, siyempre, bilang otoridad, ay nanlaban din kami. Nagbarilan kami. Muna na. Nanlaban narrative. Mao ka na, o mao ka rin muna nagamit sa mga gobyernato yung silang overuse claim by law enforcers in the war on the drugs. So, damo na po mga komento-komento niya ni. Gaya mo daw mga excuse sa atong o cover up sa atong mga kapulisan. Kung ano ni, pangilad mo daw. Or to evade detection. agam-agam para lang makuha ang simpatiya sa mga katawhan. Eh, nanlaban eh. Di ba? So, ikaw naman. O, tino, pwede ay nangamatay sila. May sukol man. Sukla na naman ng mga pulis, mga sundalo. Eh, may sukol man. So, bago ka ng ilang ginibistigahan karon sa CSR. Nga, kinilaging studia, kinilaging narrative yung sila nga nanlaban. Tinood ka ni? Tinood ka nga nanlaban. So, pag napatunayan nga nanlaban, quits lang. Pero napatunayan nga wala milaban, surrender na, gipusil na, gipusil pa, talagang may laban. Ang ating CSR. So, ginambistigan ka na. Kamu lang gihapon mga kaeksyonon, nabinaw sa ating tulumanon o mabalik ka ni Kalontaw Daud. We'll be right back.
dagan salamat sa imo, Reynold Ong. Naging balik ang atong tulumanon ang Radio Mindanao Astig Morning Edition. Talagay mga ka-astig, magkadaghan man hinoon ang utang sa Pilipinas. Kailagay, mulam naman daw additional $300 billion ang perlas ng silanganan. Sa World Bank, aron nga ipadayon ang implementasyon sa mga project sa atong gobyerno. Maunin nga silang conditional cash transfer program para sa dua ka tuig starting next year. So marami ng parami na rin ang utang ng Pilipinas dahil manghiram na naman ng $300 million. Damong kwarta kita. Wapamanta na kakitag. Kining kwarta nga milyonis-milyonis. Wapata na ka hiccuping down. Wapata na ka hiccup milyonis, ka hiccup manta pero di man stuwa. Ha? Lumaw ka na ang mga good. Congratulations sa mga nag-graduate. Nag-graduate gigan sa mga bata na ito, kinder, sa high school o college. Congratulations sa inyo. Lipay na po ng mga ginikanan, mga isunan, kay nahuman na si Inday, si Dodong. O gagilang peskula na lang po, kineng mga ikaduha, ikatulo. Ha? So, katong mga nag-graduate, congratulations sa inyo. O katong pong mga wala nagka-graduate, kay giuna man ang pagnubyo-nubyo, ang pagnubyo-nubya. Antod nga, naburos. Ana, nag-graduate lagi si Lampin. Ang uba niya nagbinuang lilimutong nag-eskwila. Tuwa sa mga computer. Tuwa sa mga computer shop. Na sila diya. Kadula ang computer. Still lang ang mga kabatanhunan karon. O niya, ang uba niyang taon, naningkamon ka mag-eskwila, naningkamon ka makagraduate. Kaya po yung uba nga di po makagraduate, kay kulang lagi. Mga requirements. Panagay, wala makagayad siya mahayo, magpakamatay ang uban, magbigti ang uban. Sila, pagkasayon-sayon naman ni Ani Nela, magpakamatay. Di ba, nandawa itong si Ginoo. Magbigti ang uban kay wala nagka-graduate, pero ni Antong itabo dito sa sugon ba ito? 21 years old nga babae in town. Engineering man ito yung ginakuha niya ng kuruso. Nagbigte. Nagpakamatay. Pinagyan na ng gigta ng liog. Natungtong silya. Gipatira ng silya. Apaday. Sa maning mga katauhan na ito, isog man kayo magpakamatay. Na. Okay, wala man din ang ginuong sila ha. Naginikanan po. Tanawa po na ninyo yung mga anak diha. So, mautong sa kadalagita, mga isunan, sa kadalaga, wala nagka-graduate sa college, nagpakamatay ang taong kay lack of requirements. Kaya naghihang kayo nagpakamatay, mga isunan. Abot nga nung gusto man nila magpakamatay, oy. Sa panahon nung karun. So, mau ka na. Na, ang mga pangita po niya kinahanglan ng taon i-guide po na ito ang atong mga anak niya aron di magpakamatay. Ay nagpastilan daw sa atong story paghihapon mga kagsunan nga
lagi. Kini laging ang New People's Army ug lain pa mga front organizations gideklara kini sila persona non grata diha sa Tagbina, Surigao del Sur. Ang kining yung sabihin didadili nila jud ang kalihukan, ang katawhan diha. Ginadili nila ang presensya sa mga NPA diha sa ilang lugar. Ang kining lugar nga Tagbina diha sa Surigao del Sur, mao nang pinakaunang munisipyo diha sa ilang probinsya diha sa Surigao del Sur. Ang gadeklara sa mga membro sa mga CPP-NPA-NDF ug lain pang mga kaalyansa ining mga organisasyon ang ginadili nila no well, ginadili nila ang pag-welcome ang ginadili nila ang mga kining mga CPP-NPA ay nga muistar diha sa ilang lugar kung sakaling naaman in town. Ang layas mo diha. Ayaw nila. Ilabi na kining mga affiliate organization nga ginang lang nila kahugpungan sa mga sa mag-uuma. Ano yun? Organization din sa mga NPA. Kahugpungan sa mga mag-uuma sa Surigao del Sur. Mauningon sila tungin naman ng kamas. Kamas, unsa pa? Alliance of Concerned Teacher or ACT. Ipangitan na ba yung mga teacher na ito nga membro ni ining ACT? Ambo dun sa nakaibalita ni anak. Kining kalapatan, anak pawis, anak bayan, bayan muna, Gabriela, League of Filipino Student or LFS, Rural Missionary of the Philippines or RMN, Bagong Alyansang Makabayan or BAM, Kilusang Mabubukid ng Pilipinas, KMA. Tumaw ka na. And welcome in the entire municipality. Kaya naka-experience naman sila wala na din na sila sagot nga mahilambigit o mag-appeal ni ining mga na banggit nato nga mga organisasyon sa CPP-NPA. So not welcome. They are not welcome in the municipality of Tagbina, Surigao del Sur. Di na sila. Ayaw nila ng mga kaigsunan. Ay, lagi. Makadaot ka na. Kaya naka-experience naman sila mga atrocities sa unsang gipanghimo nining mga grupo sa CPP-NPA. Di anyan ang probinsya. Pangikil. Mangayog mga unsan eh. Mangayog mga kwarta sa mga politician. Kaya revolutionary taxes daw. Pagbigyan niya tagan sa mga negosyante diya, ilang pamatyon, ilang pangsunugon ang mga unsa-unsa mga gamit sa mga negosyante diya. Mao ka na. Una, sige silang panghasi, sige silang panglecture sa mga katawhan, sa mga batanong na ito diya ng lugara. Ano nung ba madani nila, makumbinsi nila? Ang ubang pong mga investors, dila na yung taong mag-invest sa ilang mga negosyo na kayo mahadlok nila. So, makadaot, makalugi daw.
sa ilang ekonomiya diha niya ng probinsya. So, ginadili nila not welcome in the Surigao del Sur. Kining mga organisasyon, kining mga NPA, CBP-NPA. Sumo ka na mga kaigsunan ang mga balita-balita po nato. Salamat pa mga balita lagi. Nagagayang mga umubalik ang atong tulumanon pagkauman ni Eri. Okay, thank you very much, Reno. Back to our program, Radio Mindanao Astig Morning Edition. Now, lipay na bod ang mga motorista ba? Labi na ganyan magamit ang mga motorcycle rider. Diba nakakuha na itong panukala ni Senator Richard Gordon nga padagkuon ang litras mga plate number niya ng motorsiklo. Duha pa jud sa unahan o sa likuran. Sambal kayo, balahan kayo, daghan angal ang mga katawahan niya. Kana mga magamit ang motor, you could just imagine 70% out of 100 din sa Pilipinas, 100% din sa Pilipinas ang magamit ang motor. Unya ka ng 30% liya usahay gamit og laing sasakyan. Pero ang kalabanan dyan mga kaigsunan, ang 70% ng mga katauhan sa Pilipinas bugamit ang motor. Unya, padak-an muna ang panukala sa atong Senator Richard Gordon nga padak-an ang plate number yan ang mga motorsiklo. Kay mao na ng aron nga dali ra kay makita sa mga otoridad. Kay mao na ng ginagamit sa mga riding in tandem sa ilang mga mission nga pagpatay sa katauhan. Na ilang patyon. So dahan kay miangala na kay makadisgrasya siya lagi. Lagi mo daku kayong plaka rin sa unahan sa iyong motor. Murag maon kita naon. Ha? Maaari kita na unog dali rin ito madisgrasya na kay dakuman siya kayo. Lapad ba? Ha? Lapad siya. Huwag saan nilang pagbadaga na ito. Kay sabal ka na siya. Makadisgrasya nuna. So mawag ka na mga kaisunan. Gikorek ka na sa atong presidente. Nagkorek niya. Gikorek nga niya. Kining mga motorcycle sa plate number. Undan ang istorya si Senator Richard Gordon nga dako siya apan usa na lang dili na sa butangan sa unahan sa likuran na lang sa likuran sa ulihan na lang ng motor lagyan yung malaking letra kaysa o sa unahan dili na asa man ka magkitag lugar nga duha ka plate number. Pwede na siya sa mga four wheels pero ka single motorcycle. Sambal na kaya na siya pagkadaku-daku ba. Kaya binin yung kining mga riding in tandem. Siyempre, hindi na sila magamit yung mga sarili nilang plate number. Na sila ay kanang mga plate number nga giyan sa LT. Una na sila sariling plate number. Takpan lang yan nila. Makatakbo lang ng ilang metro. Kawanay tao. Ibalik nito ilang original nga plate number. Ayan naman na sila. Isang may killer dyan nga magamit o
ilang original nga plate number. Hindi, kambiyuhan nga nila. Tangtango na nila o takpan lang yan. Pagkauman sa krimen, yung tinakpan na plate number nila, balik sa dati, awa na. So, mao ka ng mga gisunan. Nga, di na. Kausapin daw niya si Senator Gordon na wag na lang yung instead of two large plates ay both ends ay sa unahan na lang daw kay delikado man. Saan ka nga, sa ibang lugar daw eh, sa likod lang man daw ang na ay kining plate number sa unawa na. Palagpadakan na lang nag 1/4 ba? Now, ang kinsa man kantong dili mo tagad ni ining order sa adong presidente, multahan? Kay sa una, pila man ka multa giingon sa LTO. Now, dako ba ya? Ingon siya nga, gawin na lang instead na pila itong pila kalibo itong multa nung, no? Nga di ka magamit ka rin dako ng plate number. Ingon siya, pagkakaroon, yung ubos na lang, instead 50,000 man tingali ito, 30 to 50 or ano ba yan? Iba ba, ubos na lang nag 10,000 to 15,000 instead of 50,000. Instead of 50,000 to 100,000. Now, madun pa sa atong presidente, maupo daw niya ang rekomendasyon sa mga kapulisan o kamilitaran. So, now nga, aprobahan kini, di na tayo magkamurag King Coyles dalan ng padagan sa itong mga pagkadako-dako sa plate number. Maaari kita na ako, nasabal ba kayo? Asik madisgas siya pataana. Okay, mga kaigsunan. Wala mo yung kwarta? Ay, sayo na gana. Wala yung kwarta. Napinilas, tamaminaw lang mo sa among tulumanon ng Radio Mindanao Astig. Makakita ang mga kwarta. Kay magpaloan man ang kining First Standard Finance Corporation. Basta kompleto lang na ang inyong mga papeles diya. Madawa din niya yung kwartang giloan. Gusto mo kwartang makalaroon makapalit mo sakyanan. Makapalit mo bagong sakyanan o second hand nga sakyanan. Or makapalit mo balay o mga lote diya. O nagkinahal na mo magkwarta nga para sa inyong bagong negosyo o daan nga negosyo nga punan lang. Ano ya? Ang mutabang sinyuha ang kining First Standard Finance Corporation. Handa po silang tumulong sa inyo mga kaibigan kung kailangan po ninyo ng money ng Wawards. Tumawag lang po kayo. Inyo lang tawag ng ilang numero, ang ilang landline, 992-5480. Pwede ang kanilang mobile phone, 0995-520-2358. Tamaw ka na. First Standard Finance Corporation. Dali na kayong proseso sa inyong mga papeles. O kumpleto lang, nagkakwarta dayong ta. Magkakwarta dayong mga kaisunan. So, gusto po mo malitog sakyanan? Naalang dyan po ang First Standard Finance Corporation, mga kaisunan. Naadiha ang Fortuner G nga nagkantidad o 690,000 in good condition, mga kaisunan. Una, last sale, kining Montero GLSSE ang kantidad niini baligya 720,000 pesos. O niya, ang baligya lang gihapon kining Mitsubishi Strada, 740,000 pesos kini magisunan. Alo, pamalit na mo. Okay, in running condition kini.
in running condition. So mo lang gyapon, panawag lang gyapon mo sa ilang telepono. 0995-520-2358. Tamaw ka na. Kung gusto nyo mulantaw ng ining mga sakyanan, pangitaan nyo sa Facebook. Pangitaan nyo sa Facebook. Yan ang ining Mindanao Examiner. Pangitaan ninyo ang MindanaoExaminer.com. Makita ninyo ang kining mga sakyanan nga gina-mention nato. Og lagi, ayaw ninyo kalimte karong maabot nga eleksyon. Sayo na tagin siyang atong piliun, mga igsunan. Kining si Mayor Beng Climacodiani ng lungsod Sumbuanga. Re-elect Mayor Beng Climaco. Kung nanginaon ng gihapon kami, nanginaon ng gihapon silang mudao ng gihapon ang atong lang doon nga mayor. Diyan yan ang lungsod Sumbuanga, Mayor Beng Climaco. O diyan yan ang Sulu. Sulu Governor Abdul Sakurtan. Mudagang karong election. Huwag ang iyang anak nga si Vice Governor Toto Tan. Huwag ayaw po ninyong kalimtig rin kusog tausog party list. Number 9 ganyan sa inyong balota. Ayaw po ninyong kalimtig na. Kay makatabang ka na sa inyo ha. So wala na tayo igong panahon mga kagsunan. Atong kutob na lang din atong tulumanon. Pasalamat ta sa atong producer, kining Mindanao Examiner, the regional newspaper, ug lagi, ayaw in town na paglabay yung mga basura sa dalan, kaya masuko ang Ginoo ug ang katawhan. Ug pag-amping kanunay mga gisunan, sa ngalan sa atong production assistant, si Reynold Ong, o sa tanang mga naminaw sa atong tulumanon, kinilang gyapon si Sammy D. sa muingon nga maing adlaw o daghang salamat sa inyo.